A few moments Abi later. na ako. Wow! Wow naman! Wow! Kiray! Nanang gusto mo na parang gabago, Kiray. Oh, nindot kayo. Bitaw, no? Oh, tanawa ang view. Gwapo kayo, bay. Hanaw kayo, bay. Gani, no? Patag kayo. Sa Kiray. Lagi ba na, no? Bitaw, no? Hala, time sa. Si Tira naman tulog, panlupad, utabanog. Sana all. Hala, iyala pag patining-patining kay palupad, Kiray, oh. Nung kusog kay mo lupad ba? Gani, no? Katong kusog mo lupad, no? Ay, kabala ka diya. Kaya naman ko tabanog ni Adrian. Katugal yung yelo niya. Kusunahan akong gitaguan. Hala, hauran dyan di mo susanoy. Ta, atong kuhaon. Tara, ato siyang pasuyaon. Bang! Oh, tara, Kiray, oh. Matik, pare, tugot. Bi, ako'y tugpo, ha? Oo, ikaw mo tugpo. Malamang, ako ko'y nikuha ng tabanog. Hayahaya ko di mo, no? Ikaw mapala pa rin tabanog. Lagi, tugpo ra ko. Oh, tara, Kiray, oh, tugpo na. Pagkalipod, tugaya po di mo makatras, oy, bong. Nanayangin mo. Paghulat po, gibadam agda. What? Irira, tama na ni, kay halayo na. Hops, fights na. Tugpo na. Oh. Ala, kusugan ko lumad ako ng tabanog, eh. Tuloy na sa akong tabanog, oy. Grabe yung tabang Adrian ba? Kusugan si Bulupan, oy. Hala, kusugan sa akong tabanog gulubad, oy. Temsa, dalag sa ba? Abi, ako sa gulubad sa tabanog, bay. Tuto kayo. Masuya gining bata ba? Kakusog ka mo pa akong tabanog, oh. Ay, sti, yadi, ay. Lo, susunod mo Sana na. all. Palupad akong tabanog ba? Bantay lang ka ako ng kuwan. Saan? Adrian! Alam ka, Adrian! Gura pa tao, eh. Sunod-sunod, masakuha ba, eh? Nge, ako pinagauna na, eh. Nge, bisag si Adrian ang nakauna. Nagsilip ang ganita ganina. O ba, Kiray? Oo, ikaw may nakauna dire. Gusto man ka, Kiray, oy. Mabulabog man ka, oy. Balimbing kay ka ba? Be, abi na akong tabanag. Oh, og makuha ni mo. Nakalupan naman. Kita ka to, tutok kayo og lupan ba? Usahan ako ng pagkuha. Aha! Bang! Katuha? Matik na. Oh, linga awali, oy. Gusto ka mo lupan ba, oh? Lumira pag yun. Bang! Kiray, kuha na. Sige. Kiray, abi na akong tugot ba? Gokod Susan! Adrian, dali na! Sige, Kiray! Inyo na lang kung ipagkalisahan ba? Kung siya ba man dahil mo, Kiray, oy! Adrian, makapalas yung kunin mo na!